Galaw, galaw, galaw. Kay daming kabayanihan ang ating nanasdan. Amerikanong dayuhan nais sakupin ang bayang Sinilangan. Ngunit hindi pala dayuhan na matinding kalaban, kundi ang sariling kabayan na nais manatili sa kanyang luklukan. Handa ako mamatay para sa aking lipunan. Mabuhay ang Pilipinas! Aduna ako'y nabatian nga storya nga dili ko numutugot ang tag-iyaan ninyo taa nga tukuran kini dinhi. Hala, mao ba? Tinuod ba kini nga storya? Kung sao namang ninato, maayo na lang utak kaayo ni nga og matukod kini usa kini nga panganibuhian kanatong mga katawhan dinhi sa San Nicolas. Ato na lang kining ipangayuko ni Senyor Santo ninyo nga unta malamdagan ug ihatag na lang kining yutaa kanatong mga katawhan. May buntag mga San Nicolas nun. Ako ang manag-iya ining yutang giburagan. O buot ko magpahibaw kaninyo nga ako kini ihatag kaniyo o gawas mo na kamo sa pagtugot sa gusto niyo itugot ining yutaa.